Hello guys, maadjong adlaw na tong tanan. So karon ding adlaw guys, diyan naglingkod-lingkod nako kay man naman ko hinlo-hinlo dari silang bay. Na mayroon pug hinloon kay pandraman gamay ra pug ilang bay. Ay dako ilang bay pero kana ra bang hang mahinluan may hang gihinluan. Nja guys, kanang nay mo day nang gawas ang bugas kay kuan nadaga ko bantugra sipak hang uto katong nay gisapot silik siya apil pug sapot mao day to padung na day ko dito daga grabe ang urabing labara kanang magsipak grabing init ka diba ja kuan kanang naay sadyo ang dugo nga kuan pa man ron ay sakto di ay ron kay kuan naman ugma July naman. Dali arag adlaw guys, ug buwan. Sunod adlaw. Sunod buwan August. Pista sa mga apohon. Karong buwan sa July kay pista sa Alicia, sunod August pista sa mga September birthday na ho na matiguang na tadani. 29 binatay edad. At least nailiwat. Karon guys, kaya nang lingkod ko kay siliksi to as toras kwarto na gipa standby kay na may siling pan ato na may lagi siling pan ato ja mapod ka dyan lamok adto tos ja kuda ko dari kay may tao may kami ramas liksi dari duha kay kada mong lakaw man sila kuan kanang nayi na nakakita mo kus malbiri po tadani ganan kumukag malbiri guys kanang nayi lutong na bitaw kadyo kabaw mo say lutong guys kanang hinog na bitaw kadyo diyan na milang daghang puno ang malbiri adto diyan daghay bunga ang tanawon ug na nabay daghang hinog kuan kanang naay kang mata bitaw kay kanina di na jid ni kadyo siya kakita ano mga anak ko ug ladyo wa na jid palilang hayaw sa kudarig maridyo guys kaingan mo basig na napay mo ingan na panagaban nga hayahay murag amo wala matay lang buhaton di maglisid pag mag awk bislik si dari maglingkod-lingkod ako kay kuan lain pag ang pangutok kay nadaga lagi ko mukuan milik si ugma mo si mana si mana pa nang gamit sa sabon ni Parami mura pag na bubintaha pag hang naong mura dito nang gawas to ang bagas guys kay malagi na daga ko nga na magdito ko basta pa doon ko daga manggawas ang bagas sa katupang na puwag ang dari nalabian na dito na sabon kay tagtaod mo pa na nababad sa naong itong sabon na isa na giwaswasan mingaw lagi kaso daari kay kamera mang liksig mabilig maadlaw hindi magabi ipod kamera pasliksi magkaan duha usahay natong anak ni ma'am usahay pod kay di mi magkadengan man nga na sila ma'am kay di man manihapon mag-oats raman sila lagi kamera mura ra jud lagi mig nahug ug na misbay kay kuan naman yung chat lang ni-replace ang may beautiful ko no ning tatak mas ang kuan guys natataad guys kay matukos ko nalbiri happy tag birthday tatay pohon na ramanting ban na magahang ang ihatag ni tatay pohon kay di man magkumakauli kay bag-o pa mami dari ni abot leksi kanang mo lagi to ningan sa tiyo lang nga dat asliksi maluoy mako kay biyahe ja ako pong isa dari madri ko kurang isa dari bitaw ko sa una ning uli ko kay laayan ko kay rang mingawa ja mo to na asliksi dari ja madunara man pud mga ban-aban og isa ka buwan dari kay klase na po na sila mga kusmalberry guys tanawan ninyo ilang lubi guys gagmay going to the inahan ari kusmalberry
randaghan nagbunga guys. Larang daghan na jud bunga. Pero wa pa kadyo daghay hinog. Sud adlaw gurun. Uy, sumba ko ligid tada ni. Daghanan ni siya nga punuan ha. Tapos dagay bunga. Nangawa maghinog. Nangawa lagi hinog. Okay. Sunod na adlaw, mahinog na. Taray. Tapos isabi. Aslim pa. Inja guys, daday Jollibee. Gipalit nila ma'am. Mang snacks data ninjo. Lipay siliksi kaya kakaar pag Jollibee. Anja guys, pagkapalis, nag-shake dahil may avocado shake. Diyan na pa may french fries. Kaon na pod. Manambok dito danig samot. Samot! Pagali kata nanambok. Samot na. Manambok ta danig dali. Kaya siya ratag kaon. Islik siya ngislit. Anja guys, kahit yung panihapon naman, isugo dahil ko ni ma'am papalit og isda. Hapong iuban siliksi karong suroy-suroy pod aris ilang merkado. Miss Mary. Bibili ko din muna. Nakuha na may kampo isip ba? Gusto ka na ina? Kalala si Kilo. Then na Miss Bay guys, ni sijang sabon ag-uban ununan. Kaya das ni Agi nagsabaw man ko nagprito karon ag-uban ununan na pud naho para maiba naman charot. Magdigamos ako guys kay murag unsa na pong orasa. Kaning isda guys, tamarong kuno ning isdaan. First time na makahinlo daan ni. Diyan nakerat ko, grabing kerata diyan na nalisang ko kay naman day murag udan si jang hasang pag kuha na sa hasang, grabing igpot gajigur kasuwagit ko. So diyan na gajid guys, di nagsi ko makerat kay naluto naman manihapon day taninjo guys. Diyan manihapon na pud mi mga unta ninjo. Dia ada pa avocado guys, grabing hamloy kajog avocado kay dagke. Nya mara niyang bula guys, salamat sa inyong pagtan-aw o God bless natong tanan amping mo kanunay.